Ang pagbasa gikan sa Santos ka Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya, may usa ka tawo dito sa pundok nga miingon kaniya, magtutudlo, sultihi ang akong igsuon nga bahinan unta ako niya sa katigayunan nga gibilin kanamo sa among amahan. Si Jesus mitubag kaniya, uno, kinsa may naghatag kanako og katungod sa paghusay o pagbahin sa katigayunan kaninyong duha, o mipadayon siya pagsulti kanilang tanan. Pagbantay kamo ug likayin ninyo ang bisan unsang kahakog, kay ang tinuod nga kinabuhi sa tao wala diha sa mangutang nga iyang gihuptan, bisan unsa pa siya kadato. Unya, misugilon si Jesus kanila niining sambingaya. Diay usa kadato nga mayuta nga maayog abot, na malandong siya. Wala na ako'y kabutangan sa tanang kung mga abot. Unsa man kay angay kong buhaton, mao kini ang akong buhaton. Ningon siya sa iyang kaugalingon, gubon ko ang akong kamalig ug magtukod ako og labi pang dako. Diin akong tigumon unya ang abot ug ang uban kong mga kabtangan. Unya moingon ako sa akong kaugalingon, pagkapalara nimo undo. Unsa naman, unsaon man nimo ang tanan nga mangutang nga imong naangkon, nga imong gikinahanglan mao lamang alang sa daghang katuigan. Pagpahayahay na lang kamo, kaon, inom o paglipay. Apan ang Dios ningon kaniya, oy, buang. Niini gayong gabi unak ikaw mamatay. Unya kinsa may makapanag-iya ni adtong imong butang nga imong gitigom alang sa imong kaugalingon. Og miingon si Jesus kaniya, mao kini ang mahitabo kanila nga magtigom og magmahandi alang sa ilang kaugalingon, apan dili dato sa atubangan sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Bag-o pa lang yun dato nabati ang Ebanghelyo karong adlaw. Ang maayong balita, ang good news, ang kamatuuran. Hinungdan ng atong tulumanon matag adlaw nga tanan, ang tinuod o ang katungod. Pagbantay kamo og likayi ninyo. Unsa man ang angay bantayan ug unsa man ang angay likayan. Kay ang kinabuhi dinhing kalibutan na. Dili dumalayon. Ang tinuod nga kinabuhi bisag unsa imong kahimtang, ang tinuod nga kinabuhi adto gayon sa gingharian sa langit. Munang sulti sa Ginoo. Kay ang tinuod nga kinabuhi sa tao wala diha sa mabutang nga iyang gihuptan, bisan unsa pa siya kadato. Unsa may angay batayan, unsa may likayan, ang kahakog, selfishness, ang kagreedy ba, ang dili pagkamanghiyatagon, magpunay laghipos, tago, iya di mo hatag sa uban nga nagkinahanglan. Busa bantayi o likayi ang kahakog, kay ang kinabuhi sa tao dili din kalibutan kun dili ang kinabuhi sa tao. Bisag unsa imong kitang, bisag unsa kagadato, ang kinabuhi adto na gayon ang ganti sa gingharian sa langit. Ang kinabuhi, apan kinabuhi lumalabay lamang. Kinabuhi sa tao lumalabay, mga turista lumalabay. Ang tinuod nga kinabuhi bisag unsay kahimtang makabus ka man og dato, ang kinabuhi adto gayon sa gingharian sa langit. Nga pagbantay gayon, likayi gayon ang kahakog. Nganong likayan manang kahakog, kay ang sulti sa Ginoo, ang uban naminaw man ron, ang uban in fairness ang uban maminaw, apan may sulti og sampingay.
Unsay sambingay parabol nga tinuod gyud ni mahitabo, tinuod gyud nagsulti, tinuod ka mahitabo apan gipasumbingay lang. Tinuod nga hitabo sa kinabuhi sa tao apan ang makasabot sa mga sambingay parabols. Giingon lang nini aron ang mga tao makasabot mamamati. Makasabot unya may gugma. Apan kung wa kay dalunggan di ka mamati. Apan ang tanang tao may dalunggan man, mamati, maminaw gayon. Ang tanang tao may mata, makakita mo tan-aw gayon. Ang tanang mga tao may baba, musulti gayon. Ang tanang tao may ilong, muhanggap gayon og hangin, musimhot gayon. Apan ka ikaw may dalunggan man, ikaw gisultian nga ikaw pagbantay, likayan kanunay ang kahakog, ayo pagtinihit, ayo pagsige, paghipos, pagbutang, kay ang sambingay karong adlaw, ikaw ang tanan nga gisulti, ang tanan gipasubay, apan tinuod kini mahitabo. Gipasumbingay ba nga ikaw dato? Ikaw dato unya naghingapi, naghinubrang imong pagkaadunahan dato, adunahan ba? Daghan ka nagmabutang, daghan ka mga tinigom, daghan ka nagsalapi, kumplito. Unya usama nimong kwarta, ay imong gumuon ang imong karaan ug magtukod kag bag-o. Usay imong tukod og bag-o nga kamalig. Ano ato idasok ibutang ang imong tinigom, ang imong abot, ang imong kita, ang tanan magtigom ka niya, maghimo kag bag-o, magtukod og bag-o building. Yato mo na panakawalig apan karon building naman. So ang building ato nimo hipusi imong kabtangan, ang tanan nimong kinato. Adunahan ka man. Apan hinumdumi. Ngani kalibutan ang kinabuhi sa tao, pisag unsa imong kahimtang. Lumalabay ka lang. Saan man nimo nga, muingon man Ginoo nga, bisag usog tigom nimo, kung di ka mangandam, ugma karon, ugma sunod adlaw, ikaw matapos. Adunay kamatayon, mamatay ka man, gumikan sa sala. Gumikan sa sala, ang tao mamatay gayon. Ang way sala, di way kamatayon. Ang may mga sala, mga tunglo, mamatay gayon. Nga naman, gumikan sa sala. Munang lumalabay ka man, bisag unsa ka nato, kapobre, pagtigom, tigom dito, tigom diri, anya dunahan ka na, kompleto ka na, kompleto, tigom, apan usa man nimo lumalabay ka man, kaya ang tinuod nga kinabuhi, bisag unsa imong kahimtang, dili kalibutan, mamatay ka gyon. Ini kamatay nimo, kinsa may sumusunod, ang imong pamilya, imong anak, umaog gyapon, at tumasangit ang ilang pagkanuhan sa anak, asawa, anak, apo, at gyud wala may Ginoo, at bisag asang imong bahandi to ang kasing-kasing sa tao. Ang Ginoo malimtan, ang tinuod nga nagbuhat sa bahandi, ang tinuod nga nagbuhat sa kalibutan, ang labaw sa tanan, siya nagbuhat sa langit ug sa yuta, sa bahandi, kwarta, tanang kabtangan, igo lang tangi piyalan. You are only the steward. Ya daghan man stewards lalaki, ug daghan man babae, you are only a stewardess. Apan daghan stewardess. Daghan man, ang tanan gisultian man sa Ginoo. Lalaki kag babae, nga bisag unsa imong kahimtang adunahan, dato ka man ni kalibutan, apan lumalabay ka man, mamatay ka gyud. Ang tao ni kalibutan, adunay kamatayon. Mag-OFW ka man, mamatay ka gyud. Mag-overseas worker, mulangyaw ka maglabit, mamatay gyud. Asa man pa? Ang uban, adto magpakamatay, adto manibuyo. Kay Ofio, gibiyaan ilang lungsod, ang ilang yutang na tawag, gibiyaan. Adto naminyo na maglangyaw, naminyo, adto magpakpatay. Kataghanan sa mga Pilipino nga adto magpuyo. Ama di na mo balik, adto na lagi puyo. Kung sabi adto na, di na mo balik. Ang mo balik, mahimaya, malipay ang Ginoo, mo balik. Bisag unsa ka OFW, overseas workers, mo balik kag unta supposedly. Apan uban, di na mo balik. Nakakita na hayahay, adunahan, nagtuo sila mulungtad, apan may katapusan ang tanan. Moabot ang hustong pilay imong edad karon. Until now, nagpuyo kag OFW. Yan, di na ka mo balik. Ang uban mo balik ka man. OFW ka man, mo balik ka man. Overseas workers outside. Ang Pilipinas, imong gipuy-an, imong gitaliklan, kay nangita ka unsahan. Kwarta. Wa ka mangita, ato Ginoo. Nagsigi kag panaway, panlibag, panghusga, paghukom sa imong isikitaw. Di ka magpundo og kwarta. Ato kwarta puno, unya balik. Ini ka daghan na kwarta. Makontinto ka na unta. Makontinto, maghimo kang negosyo, mubuhi ka sa imong mama, papa, igsuon, mga pagmagon, imong ihatag, ayaw paghinakog, kaya ang sulti sa Ginoo karon na ayaw paghinakog, bantayi ka na, likayi ang paghakog, panghatag sa nagkinahanglan, kay ang kinabuhi sa tao, lumalabay lang kay adunay kamatayon din sa kalibutan, ang tinuod nga kinabuhi, adunay ganti dito sa langit. Unsa may ganti sa langit, sa bisag, basta magbinutan ka lang, magbatarong ka, unsay ganti, kung magtuman ka lang, kung maglikon ka lang siya pagtuo, kung makadawat ka lang, aduna ka ganti. Ang tinuod ka bahandi ato sa gingarian sa langit. Bisag unsay imong pagayoon, bisag unsay imong
Isulti kung tuwa ka na sa langit. Ang Ginoo di gyud mabalibad kanimo kay ikaw buutan man, matarong man. Muna ang unang pulong nga ikaw dautan ni adto makasala, unya ang imo itubag unta nga ikaw tao gibuhat sa Ginoo. Ang langit ug yuta kay ikaw tao gimahal, gigugma sa Dios. Nga magtigom kag bahandi ning kalibutan kay bisag asab kun adunahan dato ka man, kun adto ang imong bahandi ato sa imong kasing-kasing, ang Ginoo walay labot. Ang Ginoo nagpaabot kanus ay ikaw mo balik kana kun mo tuo mo dawat og magtuman ka sa iyang kabubuton. Kung magtuman ka sa iyang kabubuton, aduna kay ganti nga mapaabot. Busa ang sabingay alang kanimo tao, alang sa usa ka dunahan nagtig sigtiw bahandi kwarta balay eroplano tanang butang ni kalibutan iya murag labaw pa. Dunay prime minister, presidente, leaders, apan di sa kalibutan mamatay ka yun. Apan naglabaw sa tanan way kamatayon. Ang Ginoo way kamatayon. Munang o sa in English pa, gibalik-balik pa na. Ang Ginoo nga way kamatayon, giingon nga, ang Ginoo, Diyos, ang Ginoo ay kamatayon, immortal, di ka mamatay ang Ginoo, niya labaw sa tanan. Munang, labaw ba? Siya nagbuhat sa langit, o sa ita, o siya makita sa langit, makita ang tanan, bituon, buwan, siya naghimo. Doon na ba'y tao makahimog langit, o giyuta? Doon na ba'y tao nga makapugong sa pagsidlag, pagsawap sa alaw? Doon may tao nga makahimog kahoy, makahimog bukid, makahimog dagat, tubig. Only God knows. Ang Ginoo na gyud labaw sa tanan ang magbubuot. Siya magbuot sa tao. Kay iya hagayon ang tao. Muna ang kung ikaw naminaw, unya gibaliwala nimo ang pulong. Nya ang gibuhat kita sa Ginoo, iya ha gayud kita. Kinsa may tagyan nimo? Ang di na mo balik, demonyo. Kinsa man demonyo? Gikas Ginoo, unya di na balik. Sig supak. Muna si Lucifer, sige supak, di na mo balik. Nga naman, supakiro man, di mo sulti sa tinuod, mo buhat sa tinuod, mo tuman sa tinuod, sige supak. Munang tao karon ni kalibutan masilupakon, murag tinuod, apan pagka, murag tinuod niya, gwapa, apan di ay, sa kinalad man, perting duluta. Dunot. O sa may dunot, malimpyo unta ang nauna, malimpyo unta ang kasing-kasing, hindi kalimpyo sa lawas, huli ba? Munang, physical, mental, emotional, o kay naman ang espiritual ang Ginoo nagpuyo sa kito, mahimo kang huli, mabalaan, kay gipuyaan ka man sa Ginoo, gipuyaan ka man sa pulong, ang pulong Dios, ang pulong man sa Dios, ang pulong nagpakamatay. Gumikan kay gugma sa tao, kaluoy sa tao, iyang gipakamatyan aron maluwas ang tao, maluoy, mubalik ang tao. Iyang gipakamatyan gumikan kay tao mamatay, gumikan sa sala. Gibuntog gibuntog niyang kamatayon. Ang tagyas kamatayon, nga mong si Lucifer, demonyo. Gamay lang panahon. Apan ikaw, wa ka mangandam, wa ka magtigom og bahandi para sa langit. Ang matigom og bahandi para sa langit, wa ni tiguma, nagtigom og bahandi ka matapos, madulot, matapos ang tanan ni kalibutan, matapos, way sa duan, ang pulong sa Dios. Suma sa ebanghelyo, way sa bisag period, bisag kama, bisag imong buhok, ihap sa naipaw ang Ginoo pila ka buhok. Ginagano sa imong buhok. Imong kilay, di pa ang Ginoo, labaw sa tanan. Nya mipuyo ang Ginoo, masuod ka nga higala. Gipuy-an ka kay wa man niglain ang Ginoo kanimo, ikaw gigugma, gimahal. Apan sa di na mobalik, adunay hustisya. Muna ayaw pang hilabti ang kinaiyahan. Kinaiyahan ba? Ang tubig, dagat, hangin, bukid, dagat, tanang butang, lulok, bagyo. Ayaw pag pugong-pugong. Unang dunay climate change. Ano'y kausaban ang klima sa tanang panahon sa tibuok kalibutan. Climate change, maunta ka na ang atubangon sa mga tao. Unsay solusyon, unsay muon. Kay adunay uban, in fairness, buot na makikiusa sa tao. Kung may usa ang tao sa isig tao, may usa sa mga birhin. Pagbanaan sa kinabuhi. Kaya ang ganti sa langit, nagpaabot kanimo. Ang ganti kung ikaw maghingpit, kung ikaw maghuli sa imong kinabuhi. God loves life. Love loves life. Ang gugma, na'y gugma sa balaan nga kinabuhi, limpyo nga kinabuhi. Amen. Sama-sama nga birhen nga nag-ampo kanimo, naghangyo nga ikaw mubalik sa paglaom, mubalik sa pagtuo, mubalik kay ang Dios, mo ang dalan, ang kinabuhi, ang kahayag, ug ang kamatuoran. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.